Nainangutanan nako, Padre, pwede ba nga magninong o magninang ang akong mga higala nga dili Katoliko? Good question. Sa pagtulunan sa simbahang Katoliko, ang ninong o ninang o godparents, adunay espesyal nga papel. Dili lang jud sila witness, kundi sila tabang sa ginikanan sa paggiya sa bata sa pagtuong Katoliko. Akong usbon, sila giya sa bata sa pagtuong Katoliko. Dili lang sila witness, kundi sila tabang sa ginikanan sa paggiya sa bata sa pagtuong Katoliko. Busa ang simbahan nagkinahanglan ngang mahimong ninong o ninang binunyagan, nakumpirmahan o nagpractice sa pagtuong Katoliko. Kung ang imong higala dili Katoliko, dili siya mahimong opisyal nga ninong o ninang. Apan kung halimbawa Christian siya nga dili Katoliko, pwede siya mahimong Christian witness nga muuban isip saksi kauban ang usa o pipila ka Katoliko nga mga ninong ug ninang. Kung dili siya Kristiyano, dili siya maapil sa opisyal nga papel sa sakramento. Apan pwede gihapon siya mutambong o musuporta isip higala sa pamilya. Ang punto ani mao nga ang ninong ug ninang dili lang tungod sa friendship o closeness, kundi tungod sa responsibilidad sa pagtabang sa spiritual upbringing sa bata. Busa, mas maayog yun nga pilion ang mga tao nga makatabang sa pagpaligon sa pagtuo sa bata. O sa katapusan, walay problema nga apilon ang imong mga higala sa celebration. Pero ang papel sa ninong ug ninang sa sakramento kinahanglan musunod sa giya sa simbahan.